Diba? Picture ko be. Siya pero sus kabungga jud siya bisig ka no. Believe jud ko nimo eh. Okay, majumbon tayo na for today's video. Okay, mang lupa dapat tanan repita guys. Tagnaa kung asa mi for today's video di ay of course atong sayshayon ang tanan. Hi guys, good morning. So for today's video guys is kanang it's Saturday. So moaton ta og bunyag guys ato ang classmate invite man ta guys kay mahimot ang ninong anin dapita. So surprise lagi pod guys kay aklitan na ko guys nga gi-invite ko niya og paninong. So no choice ta kag-invite man ta. So opportunity na guys kay ngano sabi ko election na nang ginagmay mo na go na tali laban na dito aning dapita. So ta karon diri sa San Pascual guys. So aras ka elaborated na jud kaayo ang simbahan diri sa San Pascual no. Na sila yung mga monumento diri sa dapita guys no. Sa una guys wa pa jud ni nga dapita. Amo mo itungod diri dapita sa San Pascual. Ha Gilbert. Din dapita no, proper attire nga sakto, colored with nasa mga kondiri guys nga mga the proper attire inside the church. Dapita. So later guys ato makita jud guys kung daghan magpabunyag in dapita kung daghan grabe dugay jud ni mahumay wag pamahaw ra dapita uy. Wag pamahaw. Muna my god sayo juha po naman diri naabot guys. Uy grabe to 8 AM pa ron. So start tayo kuno kanang naikuan bunyag 8 AM so that wa pa jud mga tao rin dapita. Ano dyan na? Filipino time. Arvin, mga choir nino. Like siya na kayo. Hindot na kaya. Anak, ako sunod magkatakanta. Apply ko ano. Bukwire din ko. Hindot na kayo. Sana. Tulong pamahaw guys. Ari ko ni kuan. Ari ko niya pitris ng Pascual diri sa tindahan guys kay naa sila baligya nga saging og kuan naa saging og tawag na yung pancake. So may tetaw ayo what is tetaw okay wa ko pamahaw guys ay kuting sayo hot pud namo. Oh my god walay tao. Unja guys, pagkatao nag-expect ko guys dito na magbunyag di pa man di iPhone mag seminar pad ay iusa na pero sa una guys ka ba mo sa una ang bunyag ug seminar is lahi ra jud ang seminar is one day inja ang bunyag pod lahi pod isa ka adlaw jud pod pagman og seminar guys pagpaminaw sa mga kuno di ba na may basa-basahon sa mga katekista nga ang mga ninong unja pagkatao guys diabot na si padre ani na ipakita nga ang show practice kung sa una jud guys nag-abot sa simbahan praktisan jud mo unsay buhaton kay para di mo kasab-as padre kay mabadungan matabod mo nga badungong grabe uban pod guys sa makalimot sa dila mga kalo nga puti para natabod na repita nagpabunyag nalimtan ang mga puti nga kanang kalo o na ang practice anta be ready always papabunyag puta ka di excited ka azu na napita. Unja naghumabunyag ra iba pakurusan man ang bata ila-ilahong putang ang tubig an magbunyag naghumanda na magkuan ang mga kandila namuot ko yung napita guys kay ngano nilinya anak na guys to dapat agninong og ninang ilahi dai pud sa no ang ninong dapat ang ninong mulain didto sa bana ang ninang mulain sa asawa nakatawa ko kay kami ning line mi sa asawa ato nakit si ate nagdali ing tawag kuha sa kanang kuan kay wala panyo nga puti lagi sa man jud guys nga karadyon kalimtan mga tiguang mo mga kapita chalang unja guys naghuman to ganang sablig sa agtang human magkurang kandila imo nang sigaag kandila kay of course ninong basa pugka dapat ang mga ninong di na mag-inaptik ka adto din dapit na nagsuda simbahan ilang abtik sa kaon kundi abtik sa simbahan nagbunyag ako guys first time din ako dapita guys kaya bitaw mag-aten og ninong og ninang ang dapita kay naka-aten ko last year guys di man ingan yung naani kay katupong last year ni aten ko og ninong og ninang is kwanto kadto daghan kanang pabunyag pero ang dapita is gamay-gamay murag na kuan jud pud ko pa murag na unsa ba naikog ko kaog biko murag nabaguan guys ba kay of course second time na pero murag nabaguan jud ko kay something yet nga nag-changes na full of changes na good food. Pag human na lupad na nag-exit na of course kay mo ato sa ilahang balay dito sa Los Angeles kay of course nag-detsyo na sila. You know guys, lazo pre ilang balay kay Los Angeles ba boundary ba pinis bayungan so laban ra gyapon dapita. Sa dito sa Los Angeles guys. So live shop kayo sa talisa magpan oy. Aras ka bongga. Ay mau ba ni? Mau ni dat?
Skalay siya siya magkuan. Oy kanang mag Aras kalay siya zug ka no bisin ko ano grabe ka bongga jud. Wow. Nara bisita dat. Wow. Picture ko be. Kasi malapit na Siya era sus kabongga jud siya bisig ka no. Believe jud ko nimo eh. Una ra jud ka ba? Sabi ni Nita Ginoo ko. Of course po, totoo guys, of course, atong kantahan ang birthday kay murag gidungan po din guys ni Kuan Briel Luhan ang iyang pangalan guys. So gidungan ang kanang Kuan guys, kanang naa iyang birthday ug iyang christening. Si Bibiluhan guys, anak na sa akong classmate niya si Kuan, si Analisa Alinsub sa iyang nabana is si Kuriba. So thank you so much sa pag-invite as aninong for this video guys. I'm so happy jud napita guys no kay ang classmate wag po na change ang iyang attitude guys. Ay napita guys no ato nakita nga man jud ang ato ang final destination. Ay of course guys, pag kuman ito napita guys nangaon na din napita ako yung pasok ninyo ang sudan kay pertijong lamia guys. So ang pinaka main dish dito na no ang giapos is ang lechon. Ara sa crispy kaayo jud. Unja pag human ni exit na pero na nakilim napita guys. So thank you so much sa pagwa sa tong video karon sa wala pa ka follow page, follow na.